Usa ka fetus ang gilabay nga napalgan sa Cagayan de Oro City. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Sara, usa ka bagong himugso nga batang lalaki ang napalgan nga naglutaw sa Bitanag Creek sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Pasado alas 4 sa hapon adlawng Domingo, nakadawat og tawag ang kapulisan sa Agora Police Station nga aduna matud pay nakita nga patayng lawas sa Bitanag Creek sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Pagresponde sa kapulisan, usa ka bagong himugso nga bata ang nadiskubre nga naglutaw-lutaw sulod sa karton. Wala nay kinabuhi ang maong bata. Sa atong bala-bala kagahapon pagito siya gilabay. Kay atong gitan-aw no, di pa man siya baho gyud unya, dili pugod siya humukayo. Nagpasabot to siya nga dili pa kato siya more than 24 hours. Saysay sa nakakita, kusog matud pa ang ulan ni adtong higayuna ug taas ang tubig sa creek. Diri sa creek naglutaw-lutaw nga karton. Fetus pa kagikuan ba. Sulod sa karton. Sa imutan na to bagong anak ba gito? Bagong anak gito siya kay dira tayo sa unahan no. Gibana-banaan nga anaa sa 7 ngadto sa 8 ka bulan ang maong fetus ug gituuhan nga baguhay pa lamang kini gilabay tungod presko pa ang maong bata. Sa karon, padayon ang investigasyon sa Police Station 3 Agora aron madakpan og papasakaan og kaso ang responsable sa maong insidente ug gihangyo ang tanan nga adunay kasayuran nga motaho sa kapulisan. Dako ka na nga kaso no kanang kung iyang gipatay ang iyang anak, murder iyang kaso niya na. Kung iyang gipakuha, aborusyon ang kaso niya na. Basta kay kung atong mahibaw-an nga kung kinsa gyud katong inahan nga nagbuhat niya to, ato gyud ka na pasaka og sumbong. Sara, usa sa mga ginatan-aw karon sa kapulisan kung aduna bay buntis o di kaha mga nakay adtong tungura sa maong dapit aron malakip sa investigasyon. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.